I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Hello mga ka-listeners, good evening. Ug ang oras mga ka-listeners, tangkod gid alas 7 sa kagabi no nya. Gikan ba ko nagkuan ga exercise no nang gipaningot. Aw na uga na day. Nag-exercise kay kuan para ma-refresh ang mata mga ka-listeners kay grabe ni hanap-hanap na ni usa ka mata na mga ka-listeners. Dahil sa mga magsige tutok cellphone. Inigtan-aw na ko sa unahan, hanap ang usa ka mata wa hanap. Bisod yun yung musik tutok og cellphone marag nananagid siguro kung magkuan ba. Minus na gid mga ka-listeners no. Nga pakadak-an ako aning exercise kay paita di lalim Di lalim mga ka-listeners kining muhanap-hanap atong pananaw. Muna kinahanglan gyud og kanang saktong pahuway ba ang pasensya dito kay mga ka-listeners no nga tagdugay na ko maka-upload mo ginagong rason mga ka-listeners ba nga murag di na bitaw ko ka harong kayo kuan dugay ba kalabi nag mag-edit bitaw ni mga drama tag-as kayo og kanang tutok sa cellphone mo ni nga grabe yun nya ang advice sa doktor kay tag 20 minutes man 20 minutes dayon biyaan nimo ning cellphone exercise baka maglihok-lihok ano ba mo na i-advise sa ophthalmologist nako hindi magpalabi og cellphone dapat mo stretching mo barong-barong sa niya na ba lisod lagi ning kuan kining maabuso og kanang gamit o gadget ba na resulta no nagi resulta nga kanang kuan gid ba bisan maayo sa lawas no labi na sa mata dili gid abusuhan mga ka-listeners no labi na kana magsigduwa games bitaw taas kay oras na maabtan nagkadlawo niya na kina ako trabaho man ni siya pero parehas sa resulta ba nga maka kuan sa mata kung moabuso muna nga subo na ko mga ka-listeners mga kog pasensya ninyo mga ka-listeners nga tag-as kay tag mga adlaw no nga
wala ko ka-upload labi na sa Gen Radio no, dugay kay ko nakahuman sa sorting di malasa ug wapag puta kasumpay sa drama nga No Limit ang Ere kay di ko kayo ka makalahutay na sa pag atubang bitaw dugay sa cellphone na mag-edit. Lugos mo kalahutay mga kalasinas mo nang tinalan jud ko pasingot para mo refresh ba. Nya magbasa sa ko sa inyong comment mga kalasinas no para di masayang sa inyong giyaguan o type no mga comment. Si Nimalos Beans, how nice idol. Salamat kay Nimalos Beans no sa papaminaw sa Digong Kantuboy niya si Sion Production. Bayjan ayos ni buhatan og pelikula ning istorya. Salamat no naminaw sa katapusang sumpay sa Limbo. Nindot ito no kay action kay ba. Nga si Ariel Rola, shout out Dol. Nice kayo ang imong mga drama Dol. Salamat kayo Ariel Rola no sa imong pagpaminaw. Si Nobris Alparas, trabaho ka sa RMN DWHP Dol, appeal pud ka sa mga artista dito. Dili ko artista sa DWHP no. Listeners lang no. Soking tigpaminaw parehas ninyo mga listeners no sa DWHP no. Unya si dito na lang ako ni siguro no. Sige lang basahon lang gyapon na to kay panagsaram ta maka ano. Si Luz Bis, good morning idol, thank you gud sa sumpay ning imong upload. Maura gud among kalipay magbawas mabos-bosan among kamingaw diha sa Pinas. Okay, take care always and God bless to us. Salamat kayo Luz Bis no. Amping sa mo kanunay no mga OFW. Sabi na ron, grabe balita no, kanang gira no. Natunta nga maundang na mga listeners no, kinahanglan gyud na og tinabangay sa pagampo no. Naamping mga OFW no, mga bagong bayani no. Workers Vlog, thank you sa mga sumpay idol with 5 heart. Salamat po kaayo Workers Vlog no, sa imong kanunay pagpaminaw. Si The Dimple Traveler, salamat sa pag-upload dyan, sa payan The Dimple Traveler no. Nya si Vince Hurtado, okay, imong drama boss. Salamat kayo Vince Hurtado. Si Lingil Habman, wow, thank you idol sa sumpay. Way sa payan Lingil Habman. Vince Hurtado, shout out from Samal boss. Shout out nimo diha no sa Samal. Vince Hurtado no. Salamat sa pagpaminaw ning Digong Kantuboy. Si Dario Shiga, naminaw siya sa Angkalag Nicolas no. Salamat kayo Dario Shiga. Ug si Sipre Greg TV yung Dilamente, salamat sa pag-upload idol. Way sa payan no. Salamat po kanunay si Greg no, sa imong pagpaminaw. Si Chuli Wong TV, salamat sir with 2 heart. Salamat po rin Chuli Wong TV no. Annalyn Samson, wow, kanindot ang idol unta maka-play para ma-play nimo imong mga record na drama. God bless you nimo idol. Amping always. Salamat kayo Annalyn Samson no. Nya si Mars Albero, bugo na jud aluna kay dili pa siya gusto nga makalimtan si Rini, dapat wala pa unta siya nagpakasal kay Raymond. Nya magsigyo hilak-hilak. Amo gyud mo nang masuko si Raymond niya kay mainsulto. Naminaw siya maghulat ako. Salamat kay Mards Albero. Si Ikaw Raman Unta, thanks po, nice drama with her. Salamat kay sa pagpaminaw Ikaw Raman Unta no sa Happy Ducky Duck no. Naminaw siya. Si Gerald Maribaw, thank you bossing. Way sa payan no. Salamat po sa pagpaminaw sa No Limit ang Ere part 3. Si Bilmar G. Canyete, nice idol action. Salamat kay Bilmar G. Canyete. O si Christine De Ase, Sir Jan, pwede ni motiwasyon ang bilangguang bula. Nabasa, manamrin ako nagbasa no. Mula, shortcut, dito ka listeners no, nabasa, nandun ako ni, katimaan ko ni. Nabasa na to ni Saniagi yung vlog no. Shout out na dito no, Christine De Ase, shout out no, salamat kay pagpaminaw. Si Aisal Kusaibe, salamat kay salamat admin dyan sa sumpay. Mura sa kag si Jose Rizal, pinahapay po og buhok. Hehehe, God bless you sa kanunay nga pag-upload. Salamat kay Aisal Kusaibe no. Mabuti na akong hinapay sa una. Daghang mo tawag og si Rizal ba. Jante pa ko sa mga high school ug trabaho ko. Ginahanay ko maginapay-napay. Daghang mo og si Rizal. Salamat kay Aisal Kusaibe na si Ib Pancho na nanapod lagi diha sa payag. Laag ka diha. Imong vlog ana boss dyan. Katong akong vlog. Katong mga nagkuan ko og kanang unboxing. Throwback to mga ka-listeners no. Katong mga vlog kana mag-una nga mga vlog sa akong video. Nagkuan ko unboxing kong mga Shopee order. Mga niagi pa to mga tuig mga ka-listeners, taas pa kong buhok ato. Kung nakabantay mo, taas pa kong buhok. Mga throwback vlog to. Ako lang itong nagamit na siya tungkol kay ako na ni bagong akuan sa YouTube ba kaning affiliate sa Shopee ba.
Nagamit yun ako mga unboxing, no? Kay kinahanglan mo sa kayo nga na ako'y ma-proba nga kanang mga sa ilang products nga maka-testify sa ko nga legit, no? Ang akong mga napalit mo sa akong gipang unboxing ug akong gi-intro sa tong video para naiganahan mo palit. Lipay kay ko, no? Kay maka-porsyento gamay, no? Na akong tanay mo palit. Nya basa tagbalik, no, si Asermanto, si Mulitso taan ni, no. Murag nabasa na ning uban ako sa niya gida si Pancho abi na ko basig order na boss dyan unsa date ka na. Itong mga vlog na ko dugay na ning mga vlog na ko no sa unboxing si Pancho, no. Si Mia Studi, Tulok Heart na nabas. Dara. Si Lynn Burst. Ano siya title na song idols na Spanish. Na, sa No Limit Tangere. Ang title ato kay Ultimo Adios, no? Ang title aning soundtrack sa drama nga No Limit Tangere, no? Ultimo Adios by Gary Granada. No? Salamat kay Lynn Burst, no? Sa imong pagpaminaw sa No Limit Tangere. Si Edwin Pancho, hulat na bus dyan sa part 3, part 4, part 5 na tanong. Nalit kong basa, no? Di ba bus dyan, nag-atbang lang buhol. Si Bodi kaya, o battery, saksak na lang jud kurinti bus dyan. Ako katong akong kasit, no? Katong ipakita na ko sa akong vlog, no? Pwede to sa battery. Nato, i-orderan sa nako sa battery nga kanang chargeable, no? Type-C. Pwede na ito siya gamiton ako nga dili saksak sa kurente katong puti bitaw nga radio nga akong gipakita sa vlog. Pwede to dati battery unom ka buok. Giordiran ang nakudaan og kanang chargeable kay para tipid focus power sa solar generator ba. Muna nga if ma-full charge to mga baterya mo gamiton na og magpa-sounds ko sa cassette, no. Okay kayo mga kalisteners, no, kung ganahan mo tong radio nga puti nga kung ipakita, no. Indot kay ito siya kay pwede baterihan, pwede siya og kuan kanang kuryente, no. So mas maayo to mo palit mong battery, labi na guay katong may kuryente bila mga bukid-bukid. Palit mong battery katong kuan. Katong ma-charge bitaw og Type-C. Kay ug na mo solar, ito ra niyo i-charge ang solar tong mga baterya nga matsaksak og Type-C. Nga mo solar generator ba? Function kayo siya sa imong cassette, indot kayo. Sinis, niya lang ako na-explain, no, kay mo taas naman ito, niya lang tiwasan mga kalisiners to, kay taas na itong intro vlog, paminawan niyo ang part 5 sa Digong Kanto Boy. O karon mahigala sa atong sugilanon nga naguluhan, Digong Kanto Boy! Ug lain pa di ay, ang ama ni Brex ba, gusto magigduwa og over the top. Over the top? Over the top. Kanang sa? Bo? Oh, bo, mao na. Kanang pilagis kamot nga kupot. Oh, kana. Papangitaon ko no kung mukontra siyang amahan, ang iyang daddy. Magigpusta ko no, unlimited. Oh. Baya, ano? Bay, over the top ko no. Ikaw, saman, sukol ka? Ikay Sylvester Stallone na panahon na. Over the top? Sukol ka bay? Unsa? Over the top ba? Sylvester Stallone ka? Unsa mo kay? Sulti ba? Sukol ka? Ikaw na lang, para malingaw ta. Laban? Ayaw lang tingali bay. Ngita lang taglain. Nakit saman. Kualay, Albert Monterulay. Oh, anak ni Boy, Boy? Yeah. Purbida no, sige. Kuskan kayo to. Ito sa Albert, kuskan, sahol mo litawang pick up ato. Mao gani. Bro. Unya, Oh. may kontak mo niya. Oo, so yan ako kontak. Basig sugot to siya. May practice ka na. Kanang doa, depende mo yung kusgan ko, doon na practice. Nya ka na sa Albert, alsab ulit ang saksakong bugas, bida, usahan rakamot. Oh, kita ko na. Alsa sa nagmang tinarong tubig, tagulag ko kabog, tuog wa. Oo.
Kita sa kuha ng Albert Sad. Oh, Kusgan. kita sa kuna niyang mualsag siminto. Yano lang kayo. Yano sa kayong alsahon ang sinakong siminto na niya. Na, ito yung mga sa sakong siminto, pero tiguang na. Saan? Sino yung marito? Wala na ba kabalik? Wala na kita kabalik. Kita po ko na. Kita po ko na. Sige. Kunta ka din ninyo. Oo, lagi. Paabot lang. Libagting nga. Tubagya. Basinilyo ni. Ang bayot na ni. Hello, Basinilyo. Hala. Ay, saan ibundag, Sir Brex? Unsa ni resulta? Sa among gisugo nimo? Na ba? Ang unsa? Ay, bugo. Ang giingon nako nga papadak-an ang pupusta. Naaba ha? 110,000? Okay na, sir. Nana sila kapusta. 110,000 pesos. Good. Kukukopte daan ang ilang kwarta. Uy, ayaw lang ka, Sir Brex. Uy, pasimawa. Gusto kong mamanigoro. Okay, ako sultihan. Grabe o sila salig. Uy, tikong. Anak magyud na. Sinuguro ay ba? Okay, sige, patuon ka rin na yun si Iban. Pakuha to niya. Kinsay ko ba? Ako. Usap, safety kayo. Okay. Bida, no? Hala. Masugod ko nga Ganar ikaw. bulaki. Masugod ko nga ikaw mo yung mukupots kasado, pero anay ka mo hingda address akong vulcanizing shop. Ay, Uy, sugot kayo. Sige, ari ko higda, ha? Bida, no? Kiat lang naon, bayuta ka na. Aray dyan ko bigda ni Re, bida. Lagi, ani ko diri higda. Okay ba, okay. Excited kay kamuan ni dinigigda kay naamas bay digong sa. Judy Abbas, oy. Pero, bye. Ano mo ni mo bigda o sililyo taon, no? Dita mo kumpiyansa ba? Dita mo kumpiyansa. Limang ka na, 110,000. Nya. Plus ang ila, sa ato pa, ang total, 220,000 ang kasado. Nan, kung naa ni Masinilio, dili ka na siya tulison. Tulisos mga lalaki, bida. Hala, May oy. utak yung kamay, may utak. Kinahanglan nga ang imong move by tikong. Pura bag duwa kag cheese ba? 5 moves ahead. Tudak. Sige, kung apo itong ilang ko. Nya, ipo na ito ko sa do. Ibabayot. Unaho ni mo kolekta ang among pusta. Oh, Sir Brex. Ang ila mo ay unaha. Na naman ang ila. Ug asang ila? Dira ang ila, oh. Okay, pakita mo. Diyan sa akong bulsa. Akong gigunitan, oh. Ipakita. Dira lagi, sir. Oh, tanawa, oh. Nadiris bulsita. Klaruha na. Kaklaruha ba? Wala, sir. Danong di mo juga mutuo na Oy, ako. dade. Dade. Oh, Hello? naana dade. Hello, Sir Santos. Unsay problema? Hi, sir. Ibutang daan ang kakasado dade. No problem. Di ada yun. 110,000 pesos. Kasano? O ikaw ang maghupot. Oo, sir. Ako, Sir Santos. Unsang orasa ang sangka? Kwan, sir, ang volleyball, magsugod, kwan, alas 4 sa hapon. Human sa volleyball, over the top tayon. Kinsa nga kong kontra. Paras ni mo kadaka, sir. Si Albert Monterula. O saman, may laki nas over the top. Way practice, sir. Way. Maya. Sigurong pildiner ka mo. Pildiner ka na sila. Labig siguro, sir. Ikaw na ginawa daong, sir. Makita nila ang abilidad ni Santos Santissima. Ay, ato na ko, sir. Oy. Sir, ato na ko, sir. Sige. Lalakaw na. Aris ako, Sir Santos. Bye.
Anak ko. Tututuan na siya, dadade. Yes, my son. Ug tuan kaniya ang kasado. Nag-igo na gato og 220,000 pesos. Yes, daddy. Yes. Excuse me, daddy, ha? Ari una ko. Asa ka? May buhaton pa ko, daddy. Daddy, diha una ka. Nagtali siyang nilakaw. Asa siya? Kwarta na. Siguro ng kwarta. Leche. Papagkakadugay ng tubag. Tutubag na yun. Tutubag. Hello, Doberman. Bulldog! May mission ka. Unsa ka na, Doberman? Paminaw, maukini ay imong buhaton karon dayon. Pupuhata sa salabing madali. Unsa ko buhaton, Doberman? Paminaw, maukini ang bubuhata. Ay, wapit na ko kadiyot. Oy, uhaw kayo. Mainom kog lemon juice. Okay, mag-snack ko na ko. Oy, dagan ako kwarta. Ay, gutom kayo. Musugal po si Bay Ivan kuno Kang Albert Bay Digong. Hasta si Francis Espares ko si Alban. Musugal sa kuno para sa over the top. Oh, mau ba? Oh. Mas mainon nga doon yung magtampo-tampo ba? Ikaw, di ka musugal? Tanaw lang ko, tanaw lang ko. Sa akong volleyball. O di lang ko. Pag-aamo ko ng kontra ni mo yung kaduan ni mo. Sige. Basig mahay ka. Mahay, kung mahay man ko. Oh, mahay ka kay di mo kabusta. Lipay kay kumudaog ka. Pero malipay sa kumudaog ang taga mo. Oo, sinuon kay... Ha? Langga. Niagi lang ko. May gipalit ko. Ay, mayo ni Ari ka, Dayda. Kanang stay ko, bi. May duwa ko, ugma. Single, balibol. Mangita na sa magubot. Oy. Pusta ka? Di ko, uy. Kamol lang. Ikaw, Digong. Muadtosad ka. Magpa-display ka? Kinalang mutan na audio ko. Muadto dyo ko. O niya kung tuwang mo patay ni mo. Unsao naman lang. Basta na ka. Di gyud ko mamatay. Unsa? Ato ugma. Mananaw tas duwa. Basta na ka, paniguro ko nimo, di ko mamatay ng dahil sa'yo. Promise. Digong. Promise lagi. Ay kabala ka. Di pa ko mamatay, Merna. Honest pa? Sus. Ayaw gud paggara-gara. Di man gara-gara ning ako. Tinudan na gining ako. Digong. Ay, ligabala ka di. Nagsama ka eh. Pasalingos, ba, Digong. Di siya umatay ng dahil sa iyo. Sa. Parehas lang gid butikong. Nasa doy, apilon, nasa ta. Basta, Digong. Dili ka magmahay na ako, ha? Doon na gani mahitabo ni mo, ayaw di kong basula. Tungod kay gipasidanaan na tika. Kasabot kay ko. Pero simba ko may tabugin na mamatay yun ko. Ayaw kagol, ayaw paghilak. Unsa? Ikaw na wagit kay puot manulti. Oh, nga naman. Nga naman iman makaana. Nga ayaw kagool, ayaw paghilak. Gisayunan man lang ka. Ibaw ka ba? Hindi ko gusto mo hilak ka. Tungod kay, kung maunay buhato ni mo, magkondinara nga akong kalag. Paghilom, oy. Samtal sa tao na sa Limir Dawe, bisa sobra sa tao na yung concern mo. Tungod lang kay, mahal ka niya. Tigong, bay. Ay, sobra. Ayaw na lang, Tikong. Pating kayo na siya, kay go. Merna, langga. Bay, nawag ba si Nilio ay, promoter. Nawag ko. Sige, ito baga. Hello, Nilio. O saan, ha, Nilio? Paliw pagdali. Tikong paliw lang. Saan pagdali? Nga pagdali? Asaray ka. Yata rin. Nga naman. Paliw lang pagdali. Lagi, tikong. O saan pagdali? Kaya sabi mo, ipagkita diya, gano'n padalion mo kaniwa. Asa si Digong? Adi aman, gisulti ka?
Simtag balik-balik. Ano eh, pagdali ba? Paliw. Oh, sige, balik-balik. Kayat ba, kistoryas ba, si Bastilio, di ba? Kisulti mo. Yes. Oh, okay. Saman, may hatag ba sila sa kwarta para pusta? Yes, Digong. Very good. Ay, kuyawan biyak ko. Dako-dako ba ng kantidara, Digong? Uy, Relax lang. Ang sa'yo gisod lang sa kwarta. simple lang. Bulsita. Nanawag na siya. Hello, Bulldog. Doberman. Onsa na, Bulldog? Nakatag na midi. Nakita na po. Nag-snap. Very good. Wa ba ka mo mamatik de, ha? Wa ba siya kabantay ninyo? Limpyo kayo din akong pag-surveillance. Wa ni kamatikot. Good. Siguro agad ninyo, ha? Kay kwarta kining malabo, ha? Oh, Doberman. Doble igo ini. Mamakuha nato ang kwarta sa kakaatbang ug mamadaha pa yun ang kakwarta sa akong may daddy. Ito, no? Mamakuha pa na akong kwarta sa kaatbang. Mamakuha pa yun nako ang kwarta ni daddy. Doberman. Og tutungod ana. Mamakwartahan ako. Mamakuha na nako ang kukwarta nilang titikong. Mamakuha po na ako ang kukwarta ni daddy. Ug magkasado na po sila papagbalik. Mamapagawas na po sa silang kwarta. Di ba? Nga sa ato pa. To double hit ning ako. Mamakuha na ako ang iilang kwarta. O niya. Mumupusta pag-usab si daddy. Og lalalabing siguro, mumudaog mangyod si daddy, bababatok nilang didigong. Yes, Doberman. Kung bright sila, mamas labaw ko, didili ba, Bulldog? Yeah, yes, Doberman. May utak ka. O kwarta na, kwarta. Yes, Bulldog. Sila na lay mag-aako. Yes, Doberman. Okay. Bububuhatan na ang akong gigisugo. Right now, Doberman. Kuko! Bye! Kukwarta na! Sa may lisod lang. Magmatalag og morning si daddy sa akong plano. Wewe. Natural nga mulabaw gyud ang anak sa abilidad sa iyang daddy. Nagmatalag kag morning daddy. Ay. Galain sa kong dugab, oy. Ay, nabusog ko sa akong snacks. Ay, di ba imutang na ako tanan. Art. Later palihog. Dagkot ko. Yes. Adi, later. Thank you. Uy, so payanan sam. Oh, really? Yes, and some cake ko. I like you. Wow. Thank you. Dakog idibol, ganahan ka. Okay ka? Ha? Okay kayo. Shudi Abbas, ha? No, yes, sure Abbas. Psst, kakita ka ni. Uy, kakilog ba na? Uy, bisto wala na. Hinayang tingog mo. Basig makablitan ako. Ayaw, please. Please. May armas lang itutok na ko. Ayaw lang na. Gusto mo na, uy. Aron ba na kang istorya, ihatag na ko ang gikunita ni mong bulsita. Uy, ano ko ang maninim mo? Uy, ako mani. Ay, alabag na kang sorti. Ay, Uy, pali. mo. Ihatag na. Para why daw ang may tabok ni mo. Ihatag na yun. Ihatag na yun. Ayaw taon maluoy ka. Ayaw taon ko po. Gwapura pa ka. Ingan na di ka. Gwapura pa. Gusto ka pabuton ko ni.
Uno, dos. Ay, na. Ako ni hatag. Yatag siya ni mo ay mo paglalaki na. Bahala na lang ni. Sige na. Gahi-gahi ka pa. Ambil dahil ambil. Daro lagi. Daro. Okay, salamat. Thank you. Hindi ka na. Uy, kasi nilakaw ra. Shit! Milampos ako. Malipay si Doberman ini. Malipay siya. Nanawag na. Hello, Bulldog! Mission accomplished. Very good. Asa ka karon? Pati ako sa kamalong restaurant. Napasa na ko rin, Doberman. Yes, Bulldog. Anhaon ti ka. Dali na yun. Magin ako ni Muksi. O, wag ko magputputo ka, Bini, kung dili ka mabuta. Aron, makita, huwag pagduda ba? Kaya kung akong ablihan, basig magduda ka hanggang gisiok na ko ang uban. Okay. Muan ako, kakaroon dayon. Order pa. Psst, waiter. Stick ako. Please, hurry up. Og singleton na wine. Okay? Yes, sir. Pagli. Yes, Kaya mo abot ang akong amo. Yes, sir. Labing siguro mo abot na good si Doberman. Nakita ko na milabos ako para daw sa bildo mabumbong. Huwag magpalibak. Di na si Doberman. Asa na? Papapakita na ko. Ani ang envelope. Envelope niya gisuod pag sa bulsita. Bulsita lang ang gisudlan. Oh, bulsita. Magtuo siya nga blind ring maong pamagi. Nagtaguban nga sing bulsita lang ang sudlan na ron dili ta matintal. Ambi na yun. Ablihan ako. Dali! Huwag kita ako na abli. Kung dili ka mo tanaw. Ako na abli. Karon, aniya. Okay. Aniya ang sud, Doberman. No! Shit! Oo, sa akin ni Bulldog. Mga tisyo kini og papel. Shit! Doberman. Nganganong na ingon ani, ha? Imo kong gigigisod sa bulsa. Brex. Imo kong gigigiwan to, tre. Dili ka na may tabo, Brex. Ayaw kong mamamaroe, ha? Asa, mamamatuod nga gigisodlan sa kwarta. Asa! Hinaya mong tingog gamitan na ang ubang tao na to. Maura ni ang anak ko. Mao ni ang gihatag atong payot nga promoter. Dili kung mumuto. Ayaw kog himu agbugo. Mamamapatay ti ka, Bulldog. Kung dili ka mumutogan sa tinuod. Nagsulti lagi ko sa tinuod. Ayaw lagi pa makakapa! Bricks, sakit na kayo, Bricks. Sakit na kayo, eh. Didili pa na mao ni Apa? Gisagang ni mo! Ayaw pala, Bricks. Respeto ko ni mo. Kaya amo ti ka. Pero dili ka maminaw na ako. Unya mo padayon kag pasakit na ako. Peligro. Unsay peligro, ha? Mumusukol ka? Mumusukol ka ba?
Unsa? Susukol ka? Susukol ka ba? Minaw. Ha? Sukol nga ni ko sa kong tatay nga mo nagpalamoy na ako. Ha? Ikaw na nun. Ako na sa... Sumbong di kang dati, bubuhaga ka. Sumbong di kang dadade. Sumbong dati. Sumbong di ka dati. Sumbong di ka dati. Sumbong. Lumbungon ta mo. Kondisyon na kaya ko. Breaks, may son. Usay nito. Papapatiya siya, Dade. Papapatiya siya. Patyon? Kinsa nga kong patyon, may son? Si Bubaldog! Si Bubaldog! Buldog? Kinsa nga buldog? Daghan sila nga mga buldog. Si Toro! Oh, si Toro. Ang usa sa itong mga sinaligan. Ngano si Toro? Unsay iyang sa kanimo? Iya kong gisuklan, Dade. Unsa? Iya kang gisuklan? Kiunsa ka? Iya kong gisukmag, Dade. O kikibatiran. Wa man lagi kay bunog. Maro, Dade. Dade ko nagisusukmag sa akong kikilid, Dade. Kilid. Sasakit kayo akong gugusok, Dade. Ay. Isukmag ka? Gipatiran ka? Usa hinungdan? Ha? Akong kigiilan, Dade. Ang gibubulsa ako kwarta. Sa? Giilad ka? Gibulsa ang kwarta? Kinsay tagiya sa kwarta? Diin magagikan ang maong kwarta? Ha, Briggs? Diin! Kukuan. Nagikining. Usbo na ko. Diin gikan ang maong kwarta? Ha, Briggs? Diin! Tubag! Diin gikan ang maong kwarta? Ayaw na ko mabangutan na, Dade. Sa? Ayaw na ko pangutan na. Ayaw na, Dade. Ganun di ba ka gusto nga pangutan o na ko og diin gikan ang maong kwarta? Ha? Diin! Ayaw lagi ko papangutan na, Dade. Ayaw lagi. Nalalagot na ko, Dade, ha? Nalalagot na ko. Ako na rin, ibarong ako sa bongbong na nga simento. Alam niya, ha? Oh, my son! Ayaw na! Gusto na! Ikaw na! Nalalagot ko ni mo. Sige ka pangutan na. Iparok na ko ako. Ina! Gusto na! Ikaw na, my son! Gusto na! Mababadya si Turo lagi. Mababadya si Turo. Okay, relax. Akong patyon si Turo. Tinuod ka na rin. Tinuod ka? Ha? Mao magkanay imong gusto. Pues, akong patyon si Turo. Yes, Daddy. Yes, Daddy. Oh, bay. Nasa Bastilyo ay. Promoter. Oh, mas mainon. Oh, naulos motor ay. Nanapaingon din eh.
Tigong, sakto kita Tigong, saludo ko nimo. Naguna gid mo una-una. Ay, ditulis yung ko. Wala ka masibiyat. Daan pa ko. Bangkong na. Yung sao naman lang anak, dispido ka. No. Wa Tigong. Usay wag itulis mo ka. Tigong is my hero, hero. Oh, usay buti pasabot ay Parbida is my hero. Paan manggon? Ani manggon ni Tigong? Gituluan kong Tigong nga sa dihang nadawat na nako ang kwarta para kasado ba sa duwa. Oh. Gikuha na ko ang suot sa bulsita. O gilis na nako kanang tissue o papel. O mo'y akong gihatag sa tulisan. Wow! Ikabata si mo lubot ba? May utak yun din may utak. Tagilog. Ay, si Digong kina kong hero, oy. Oh, si Digong. Kapir ko, kapir! Mao ka na ba, Tigong? Kinahanglan nga ang imong lihok advance maguna ba? O karon, asang kwarta to yabis? Ano? To yabis. Diara, ungkit. Parbida ko mao ka na. Atong pahibaw ka to Mr. Santos. Nga gitulis ka. Aron musta siyang usab o kita siguro ng kwarta daw daan. Ayaw na ba, Tigong? Marudays. Labaw pagkastulisan na. May Tigong. Basta Parbida. Kung gusto kang magkamigo pa ta, ayaw na ng panikas, bay. Bati ka na, bay. Di ko gusto ng mga taong tikasan. Sorry, may Tigong. Sorry kayo. Sorry pa. Lingkod, sa dili pati ka patyon. Pitbull. Unsay hinungdan? Gigisukmag ni mo gipatiran ang akong maysan? Paminaw. Suko kay siya. Nga ang sud sa bulsita, nga akong gitulis. Ang sud, tisyo o papel. O sibut mong ipasabon? Kinsay imong gitulis? Ang inyong promoter sa Over the Top. Gipatulis sa imong anak din ako. Aron maiya ang inyong kasado. Oh! Unsa? Maog ka na, Pitbull, sir. Sir, inibukad ang imong ngabil o murag ningob ka sama sa usa ka iro. Sir. Naglago ako. Mao na, sir. Unya, kaya pagyas ako. Kaya ngiyatag sa bayo tiri ka na ako. Ang bulsita, nagtuo ko nga mao na to ang kwarta, pero pag-ampli pa na ako, tisyo, papel. Sa ato pa, wa ni mo makuha ang kasano? Wa, sir. Okay. Unayon nang unta di ay kus akong maysan. Mau ka na, sir. Mau ka na. Karon, dari, barog. Ug hikdan ako ang imong liog ining pisa. Patso ko di mo, sir. Barog. Kay hikdan ako og pisi ang imong liog. Hikdan ako. Kay bitayon tika. Diha sa kahoy. Murag dili na mahimo, sir. Ayaw kong supaka. Murag dili para ba ko inutil, sir. Yawa pasan ko mabuang nga magpabitay ng kunimo. No. Toro. Uy. Dili taon ko magpabitay sa tumang kasayon, sir. Maminaw! Ditsay! Uy. Unsa may angin akong paminawan nimo. Nga patyon ko nimo. Dili ka na mahimo, sir.
Bisog ingunang ko ni sir, pero dili pa ko gusto mamatay. Wow! Oy! Brr! Paminaw! Asa na dadi, ha? Uon sa man, papapatay na ba si Totoro? Ha? Papatay na ba siya? Patay na. Tinuod ka, dadi? O lagi. Patay na. Unsang ebidensya nga siya patay na, dadi? Ningitap yung kang ebidensya. Aron mo tuo ko. Bakit ako sa ebidensya, be? Okay. Pakit-un, tigay. Asa man. Papapakit na dayon ko. Asa man ang ebidensya. Diya sa kong cellphone. Kung ipakita, yan mo. Asa lagi? Diya. Tarawa. Oh. Dada, mimirese. Gibitay di ay ni mo siya, dade. Kung gibitay, tarawa. Oh. Hindi walwal ang iyang dila. Dada, maayo ra, dade. Nga no bitong nga iya kung gigisumag, ha? Susugol man siya ako. Papatay noon. Huwag kaya ngayon kagulan pa. Patay na si Toro. Pero mangutana ko ni mo, Breaks, my son. Unsa ka na, dade? Kinsa lagi ang tag-iya unta sa kwarta nga imong gipatulis ni Toro. Lagot na ko ni mo, dade. Ayaw lagi sige pangutana, kakapoy ni mo, eh. Pero... Akong iparok akong sa bububongbong nga simento. Aray! Lagi ko ni mo mabadlungan, dade. Unsaon ti ka pagbadlong? Ako magigiparok ako sa bubongbong, dade. Wawa ko ni mo mabadlong nga ayaw! Gusto man nimo. Para matuman imong gusto. Ala, sige, padayon. Dili ko. Oh, anong di naman ka? Ha? Iparok pa ng imong siminto. Dili ko. Padayon pa. Dili ko. Anong dili man ka? Sakit man! Sakit! Nabuang na ko! Dadi. Naibabagting mo cellphone, dadi, oh. Inom, kay tubago na ko. Hello? Sir, padayon gyapon yung isang kaugma sa hapon, ha? Alas 6 sa hapon, kaya ang alas 4, mama ng volleyball. Katong kontra ni Tikong ba, katong taga-Dumanhog, kailangan alas 4, o gunya ang overtop, alas 6 sa hapon. Very good. Pero, bad news, sir. Unsay bad news? Gitulis ko. Unta ba? Unta. Gitulis unta ko. Unsa? Gitulis ka? Gitulis unta ko, sir. Pero, siway man ko, bawa makuha ang kwarta. Nakaila ka bas nagtulis ni mo? Makailang ko niya, sir, kung ako siya makitaan. O sabay nakuha sa maong tulisan? Tisyura o papel, Sir Santos. Very good. Remind lang ako, sir, ha? Madayon yung sangka ugma, over the top. Si Sir Santos versus ni Albert. Ariglado. Alas 3 na sa hapon.
Si mga tunatas balibulan. Mutanaw pod ko. Kuyawan man ko. Oh, ano na kuyawan ka man, ha, Myrna? Tingalig, nato na padag, kalabiran ni mo. Nagkikibalag ka niya na. Kung naaman siya, makigduwa ko niya sa kamatayon. Unsa? Mao ka na. Do, Digong. Ayaw itaon pakigduwas ka batayon. Uy, nanugod taon. Makigduwa ko, manang. Para malingaw siya, ug dili ko niya kuhaon. Unsa? Ay, sugdan na ang duwang balibol. Mao ba manang? Ready na ka ito si Tikong nga akong anak. Manang, mudaog ka siya. Ay, mag-ampo gyud ko nga mudaog ang akong anak, day. Oh, dumanog! Inilog ang taga-dumanhog kontra sa akong anak. Bitaw manang. Dumanog, dos! Dumanog! Di abay si 50 milo! Sa dumanog, me! Tikong! Sa dumanog! Tikong, dali ra! Tikong, dali ra! Ngano, nay? Biya mang kaspustada, do. Oh, bitaw, nay. Bitaw kay ko? Unya unsa magkaya nimo? Kaya ako to ni nay. Oh, dumanog. Oh, si 50 mil ba? Si 50 mil! Dumanog! 50 mil! Kang Tikong ako! Nang kayang kadako gadana. Gidawat na akong masyada. Kasado ha! 50 mil pesos! Kang Tikong ako! Nang kayang. Nay, ang dawat ka? Ay, idawat ko! Kaya magkaha nimo. Kaya ako, nay. Himna lang tanig lana ni Tatay Pedro sa dura. Sana okay na ni. magkaka. Okay, siguro ni. Sige, may daka magkaha diha. May pagtinunto ha. Kasado na ba ya? 50 mil. Nay, kadakon. Lahi ko. Fans ko ni mo, good. Anak guta ka. Bahala kung sa'y nangatan. Pusta ko ni mo. Sana nadakuha na si Bakong pil dito, probida. Ayaw gyud papilde. Kinahanglan mo daog gyud ka. Bangkong na noon eh. Ay. Yahay. Murag sugda na siguro balibol ni Rayda. Sugda ng duwang balibol! Sugda! Dapit na tanang Yan kaya. ako kay. Kay magsugod na. Kumbati na ka. Ay gyud kumpiyansa ha. Bunal tamas ginhawa. Nay! Siguro kang kasado na itong gimasyar ni mong 50 mil. Gidawat na lagi atong bababay, dade. May kwarta ka to. Ayaw ka balakad, dade. Kundili siya mo bayad. Tututok-on ako siya. Unsa? Okay, servisyo na, dumanog! Servisyo na! Sugod na, dade. Larga na! Gagana! Pupuntos na yun! Uwa na! Pipilde na ka, Digong! Mula, Brex! Dingin ba? Okay! Servisyo na! Para puntos! Servisyo na. Tara! Yes! Wakuha! Inside! Pupuntos na, dade! Yes, my son! Time out ka! Inom lang kong tubig! Time out! Malas man! Oy, naunsa na ba da? Uno punto na may imo Tikong. Pildi ganitaan din na. Mabaligya ko gining akong pagkapabay. Mabida, yabang ka na, bida. Naunsa ka man! Toy! Bitaw. Mapildi ta. Yung tay kawawang ko lang ikatahan. Porbida sa mo ikaw. Garaan na. Bada, tarunga. Garaan ka ikaw, bida. Gara mo ka? So di gara. Wako di gara, oy. Lalabang ko ni mungod. Anak tago kagod. Nya, kung saan sa magpapildi ko, be. Di ka magpapildi. Kinahanglan na mo daog ka. Naunsa ka man. Saan daog na to, anina? 5 ila, samtang ako. 1 pa. May nalang na. Kontra 0. Sanay? Kana. Paningkamot in taon, oy. Naunsa ka man. Bye.
Wake up, bay, ha? Wake up. Kanunay itong Sirapay, sirapay. Sa balasa, marang bugat niya akong mata, Pag-sure diya, mga pildi ta ni. Dako na ba kay pusta si Sir Ivan mo? Di ba? Ha? Kutom sa may mo, bay? Nikamot lang yun. Okay. Nikamot. Okay. Kakaklaro ng daog na dade. Wa pa mahuman ang duwa. Wa pa lagi. Pero kakaklaro na dade. Tanaw ang skuro. Bibiya kayo. Nya bali na. Change court na. Sa bagay. Kinahanglan nga buda ugyod ang atong manok. Nga taga-dumanhog. Kumbati, tikong! Ayaw og luya-luya, oy! Oh, nay! Abi ko, haligyan ko, nay! Tungod ka lang ni mo, bida. Ikaw ba, sagitan ko rin sa tungod. Luoy! Nangangag na tanga-tanga ka man diha! Kisa ko na, be. Sa muduol pag yung kadiri, oy! May lang sa ang pikas ba nga, kanakuhan ba? Saan sabi nga? Oo, sa ako naman, mayo sa kung kayo ni pikas. Kana, sakto na. Pero kaya lagi na, di mo na unsa ka man. Kaya ni. Basta ha, inighapit na mo daog, o kung kontra ang mo daog, ay na lagi pakita dako kay musibat naman ko. Bahala ka diha. Sige na, balik ang atos duwa, tarunga. Okay, nay. Hinapakin na kayo, Ups! Gipiktos ni Tikong! Puntos ni Tikong! Home score! 8-5! Papot gihapon ang kontra ni Tikong! Pero mihinay ng apas! Karon servisyo na si Tikong! Presyo! Bira! Ups! Wabang kuha sa lima! Bago si Tikong! Ay, anak! Fight! Na-bounce kayo nga nga ni Tikong! Karon servisyo mo si Tikong! Puntos si Tikong! Yeah! Puni pa! Ako ng anak! Puni pa! Animal! Tatay score na! Basta mo aw-aw ka ba? Naglagot na ka. Tinuod ka na, my son. Ako sa daddy. Hapit na akong maglagot. Abibahi ang atong player. Ariglado, daddy. Aw! Wabang kuha gyapon puntos sa saan! Ahak na lang. Yabaw na si Tikong! Yes! Ako ng anak! Yes! Nagdagot na ako, daddy. Sayaw ng babae. Ako ng anak! Animal! Inahanday ng Tikong. Nisayaw pa. Naglalagot na ko, daddy. Ayaw padas kalagot. Relax lang. Laban! Pilipinas! Giligang Tikong, no? Apsan magyud niya? Sabado na siya. Sali kay kuha nga akong amigo Basta volleyball. Isugutan. Iya gina. Kumbati na! Sige! Naana, nangandam na si Tikong para sa serbisyo. Para daog na gid na. Uy. Okay. Hala, nakuha pag isa ka dumanhog. Oops! Nibawas na sa Tikong. Nibawas na pa ng taga-dumanhog. Oops! Hala, gipiktusan. Yes! Yes! Daog na! Yes! Daog na! Daddy. Saya itong bato na niya. Ang mga tao sa di na to. Mga pildero. Relax ka lang. Relax. Di madag-relax, daddy. Nauhaw ko.
Kapasinog, magkuha na rin mga bala. Naunsa na. Salamat itaw na unsa naman itaw ni uy. Ginoo ko. Haba, Merda. Haba, ha? Haba. Nga naman ka! Luspat naman kayo ka! Mao na kini, ang akong kingon kanimo. Ang tuwa sa kamatayon, miabot na. Unsa? Si Kinsa ka man! Migo. Naghimo og kagubot! Ako kang kontra! Oh, bay! Sir Santos! Siya tuod. Kinsa man kahangad pabuto. Ako kubantay, bay. Dito sluyo ang buto. Sipyat sila. Kung sindikato man kato sila, ila untang gibuhat sa wapa na daog ang duwa. Di ba? Bitaw, bay. Bisag usang pa nila, daog naman. May daog na ka. Oh, bay. Daog na! Ay, salamat ni mo, sir. Ayaw pagpasalamat. Importante nga magpadayon ang kalingawan. Dili gugton. Sakto gyud, sir. Nagdaog na. Nidaog na si Tikong. Ang akong anak, sir. Akong anak si Tikong, sir. Very good. Pero nagbasa-basa ng imo. Gisipon man ko, sir. Mao ba? Mayong muduwa og balibol si Tikong. Siyempre, sir. Pero, sorry lang, sir. Hindi mo. Mayo yun ang sugal. Ingon anak magyun na, maug yun na. Naay mo daog, naasay mapildi. Sakto gyud ka, sir. Karon kamo ang pildi, sir. Pildi mo. Oo. Among kapildihan. Oo. Okay ra yun. Ay, do. Akong kubrahon ang atong pustahan na ya. 50,000 pesos to. 50,000. Magpaabot ka, Leleche! Uy. Bex! Kalait. Shut up! Dili maayong imong gipanulti. Bisag, naglagot ko, dade! Pilay bayra na. 50,000. Ay! Unique. Bayranti ka. Ay. Salamat. Dali, magaon ta. Ako'y bangkaron. Daugan, gugugod. Buangan, no? Bidaog yung ka ng kayang. Ay, dako kay kong salig sa akong anak na uy. Ay, may abilidad good ni tawhana good. Agay. Pausa ko. Dako kong daog ni mo na. Lipsag doon, nay. Ayaw, naunsa naman hintong pati kong nayabag baliwon baya ka, oy. Ikaw si pambog niya, nunsa mo ka, Ay, syempre, oy, dili man na ipang... Di na paghambog mo, ha? Bida, si kagyaw-yaw niya. Dili man na pagpaghambog kay tinuod man na. Nakita man na sa abilidad. Ay, sos! Tuod ay, asa dis digong? Bitaw da, doon ko si Huday. Ay, asa pang kundi ito. Amot lang, hanay, amot lang. Aha? Kinsa man tikong? Wa ko kibaw day, wa ko kibaw kasi siyon taon. Pangitaon sa nako ha. Basin og doon na si Mubuto. O may bawa lang nato nga, may hayad na sa digong. Nga wani kinabuhi. Oo, sa day? Asa nang kaning tawhan na? Huwag na ko siya kita. Tagan kita kabalaka ni niya da. Huwag mo mananghin, nga mulakaw siya. Kinsa man po ka ito napabutog yun kanina, no? Kinsa makait umong ato? Kinsa may gustong pasilon? Bullshit nga mga bubuldog. Gano, my son, Briggs. Mga buwang. Diha pa nagpapabuto nga nagdaog na. Mga bugo, gyud. Dapat, pagka-tie score,
pabuto na sila para madeklarar nga tabla. Musugot ka, Daddy? Ganong dili man. Mabungkag naman ang mga tao. Bitaw no, Daddy? Kung naglagot ka, iparok ng umo sa simento. Ayaw ko susuguan, Daddy. Breaks. Di ba? Naglagot ka man sa Daddy, dili ba? Yes. Naglagot ko. Naglagot ako. Pepes, iparok ng o sa simento niyo, Daddy. Iparok na! Ayaw lang, may son. Ay, gusto ko! Iparok ni mong o, Daddy! Iparok lagi, Daddy! Iparok! Rex. Oo, sabi, gipaabot ni mo, Daddy, ha? Iparok na! Ayaw, may son. Magkadaot kanina ko. Nganong makadaot man? Madaot ang akong utok, madaot. O kung madaot ang akong utok, dili na ko makasukol nilang mga hinampaka sila. Daddy. Day, asa sa bedigong, ha? Ha? Nga naman di ay. Ano yung pabulkit? Aw, abi na kong unsa. Kinsa may pabulkit? Babae, day, o saka, batal mong babae. Taksiksihar ba, may ang paasulid kayo? Mao ba? Unsa man, ako lang balibaran nga, uwas bedigong? Balibari. Bye, Albert. Unsa man, ready na ka? Yan na, unsa o? Ready ka? Sugod ako na. Ready na ka? Ready na ako. Good. Sige, kondisyon na na. Okay na ako. Start na. Para naman, doon na po kayo buhaton. Sige. Sugda na inyong overtap, ha? Ready na diya. Masahian na tayo tika, Daddy. Good. Very good, my son. Kinahanglan mo daog ka, Daddy. Ha? Aron makabawi ta. Kinahanglan yun. Okay. Ikaw, my son. Kapyut una. Kapyut. Asa ko kapyut, Daddy? Mugunit ka sa kumbukton. Silbing exercise na ko. Sige, Daddy. Kakapyut ko. Kapyut na. Yes, Dad. Wag yun makatupong sa iyong bukton, Daddy. Kusgan yun. Kakusgan kun anang tawhana. Iyang gipakapyot ang batanon. Pero wag yun ma-straight ang iyang bukton. Hala, makadaog ka has Albert ani. Grabe, kusgana naman lang. Kapyot gihapon niyang anak ko. Pero mausad, wa ma-straight iyang bukton. Hoy, nakaya ka na. Kaya ng Albert na. Bila ko sugar sa Albert. Makina ng mga isuso. Real sahon rabi na. Kaya na. Mayo unta. Aja, ready na ka, Sir Sutas, ha? Bay Albert, ready na mo? Unsay Sir Sutas? Santos ko noon, sobra siya. Ready na ko. Ready na, Burgo. Okay, announcer ay. Oy, ready na sila. Sige, pahimutan mo. Sige. Bunitay na mo sa kamot. Okay. 1, 2,
Chris! Gunit ba, Albert? Kadap, pagusok ba, Albert? Pagusok yun, kadap. Isut na siya, isut na. Imong kusog. Sutas imong mata. Una pa. Wala. Ala. Urot ng imong kusog. Ako na po. Ada. Banap. Bay Albert, nasutnas ka. Balion ko panim. Bay! Di sa motang nasutnas. Bay Albert, wala. Sir, tama na, sir. Sir, sutnas. Tama na. Sir, sutnas, tama na tao, Roy. Bida. Sorry. Nahinaykan. Grabe naman pagka si Roy. Imo sa nang gibalian yun. Bida. Wa tuyo sorry. Bay, dadon ako sa hospital, bay. Dadon tiga, ha? Unsaman? Baliw. Sige, bay. Dadon tiga. Asa naman is Digong, uy? Ano ni? Usay ka mo? Bay. Si Albert, napiang. Nabali ang iyang bukton. Kuskan kayo siya. Bisag na tumba na kubukton. Nangipay na ikan mo yun. Ang to na nakrakang kubukton. Usa? Dada, Mayra, tagam sila. Way swerte. Patugig sukol na ko. Gagawas ni mo, dade. Kikinsa pa imong sisinaligan sa over the top. Ikaw, kinahanglan nga magkat-on ka. Sige, dade. Tudluan ko ikaw og unsay teknik. Og labaw sa tanan. Sa martial art. Maunay gusto na ko, dade. Tutudoy dahin ko. Yes, my son. Bay, lima ko ba da? Saan magtabang si Albert? May kabalakan na ikaw, amigo. Huh? Katabang ta. Kisa man? Si Eduardo. Wag nga ni. Saan man ni? Ako'y gibasol pamilya Albert. Dili na malikayan, Tikong. Susuwa ko magtuwa to eh. Iya pa magyugi piangan daw sa Albert eh. Mayo pagwa na lang ipadayon. Kaya nagubot gid nga doon ay nagpabuto sa armas. Bitaw, may palagi. Rusao to man, hinay ka naman. Si Digong, asa naman? Mo to siya siyang amigo para makatabang sa taos kaimtang ni Bay Albert ba. Murag dako-dako gid gusto no na ni day. Maayon tag matabangan, uy. Mao ba, Digong? Oo, manang. Si Bay Eduardo, manang bahala sa bayaran sa ospital. O ingon man, katagan ng financial assistance si Bay Albert kay hindi mo siya magkatrabaho pila ka simana o tangtabat nga liyan nagpila ka buwan. Ay, maayon noon kaayo. So una ko ng amigo, di na siya mabaliban, basta madool ko niya. Niya magpatabang ta. Daghan ako patabangan na niya na wagin siya mabaliban. Ay, mura di eksikuan. Si Francis Espares. Ay. Di gid mo balibad. Hala ka buutan ko day anak niya dong, no? Mangiluyo na sa mga pobre nga sama na to. Ay, kung mauna, daghang grasya ang muabot ang klasiha sa tao, do. Salamat taon kay Bea. Papaambot lang. Brutong luhol yung pamilya ni Albert yun. Ikaw na day. Apil naman ko ka. Binsi. Bitaw. Kitang angeng basulo niya. Mao sa ligis noon. Kitang duhang ni-explicar niya nga dawato niya ang hagit nga mag-over the top. Dili ba? Oo, mao gani. Mao na nga ako ningkamod ko ngitag paagi nga katabangan siya. O dili mo pasagdan ang iyang kahimtang. Nya bay ka na bang mga inadlaw taong trabaho? Di man isa magkatrabaho taon. Saon naman inadlaw niya nga paginahanglan taon. Saguton ni Bay Eduardo. Usa?
Mao ba bay? Iyang siguton? Oh. Bida, no? Kinsa man na siya, day? Ha? Politiko na siya? Dili na siya politiko. Mao ba? Mangiluyo na lang tawana. Suod ko na. Wa pa kayo hangyo na ang gibalibaran, bay. Mao ba? Liba rin pa ililaw to rin, kalkala to rin. Oo, pero ipamayo mo karon kay misi kayo siya, naghikay siya sa iyang papilis, kay mobalik na po siya sa gawas sa nasod. Mao ba rin, bay? OFW, di na siya? O, bay tikong. OFW. Tikong. Ay. Unsa man tinuod nga mukiha ang asawa ni Albert sa kontraan, de? Ilang plano na pero ako lang ipugnan taon eh. Uy, nga naman. Pero isa mo taon. Ako ang gitabagan taon. Ay, gitabagan ako nga ayaw lang taon. Ay, pagkahanggaw ni mo, Tikong. Ano man? Dihara ka na bugo. May lakas balibol. Pero aning sitwasyon na, zero kas matoy. Wako zero na eh. Pinaagyan eh. Gipalit na ako ang kalinaw. Unsa? Oh, Digong. Naon sa man ka? Nakonsensya ko. Kalabot sa unsa? Sa kahimtang ni Albert, nagkilakin tao ng asawa. Kay kunuwa po kuno kami nga niagda kang Albert, na maapil niya itong maong do ang over the top. Dili ganoon ta kuno ma-discuss siya ang bukto ni Albert. Mao ba? Mao gani mahita po. Ngano bitaw nga ni apil pagkit mo? Wa ragid ko ni Gidonal nga tabang ang kontra niya? Wa. Pero makabawas niya si Albert kaniya. Ha? Makabaws? Unsaon man? Kung dili man si Albert ay makabawas atong Mr. Santos, laing tao ang makabawas para kang bay Albert. Og kinsa? Wata may ibaw kinsa? Digong. Pero nagtuo ko. Na maabot kinahigay ko na. Muabot na, merna. Digong. Oops. Di na maong posisyon. Tanawa. Og sunda ko may sa. Yes, Daddy. Tanawa nga kong movement, ha? Dapat, dili ka angay nga musugat sa kong atake. Dili ka angay musugat sa atake sa imong kontra. Muwib ka. Yes, Daddy. Sama ini. Yeah. Ingos pagkikita na ko ang dagway ni Mr. Santos na may piang subok to ni Bay Albert. Dali, Tikong. Nagsunod ka rin. Ay, problema. Tanawa. Di ara daris, Digong. Ha? Asa siya? Uy! Ayaw natin ako na kanuna. Naghapakan ng dakong guma. Taon pinaagi ng dakong hammer. Uy! Ano ko sa naya? Doulo na gumip. Bay, Gong! Bay! Bay! Usa, oy! Ano ka? Bay, Tikong. Usa, tibo. Pangandam ni Bay. Alang sa duwa sa kamatayon. Duwa sa kamatayon? Kailangan sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Digong Kanto Boy! Sugilanon ni sinuwat o ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Spinner, Randy Nacorda Tayad. Audio Editor, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama. Pumunta ko listeners ang part 5 sa out. Lagi, part 5 lagi.
Part 5 sa Digong Kanto Boy. Nga, balik tagbasa na, nauman naman yung uban dahil sa niagi, no? Lakto ta ni og basa sa mga bagong comment, no? Si si Asaram ni Dapita. Si Jackie Ross, excited gyud ko permi sa sumpay ini nga drama. Salamat sa imong pagkogi upload video. Salamat kay no, Jackie Ross. Di po ko kalimot anay kay ni Jackie Ross, no, kay nanghatag ni sa niagi og super thanks, no. Salamat kay Jackie Ross, no. Balik ko na ko salamat, no, kay masubay man ako ni sa mga katong mga ninghatag og super thanks ba. Kasubay-subay ko nakainomdom ko apil inis nang hatag na kong super thanks, no. Salamat kay Jackie Ross, no. Pagpaminaw niya sa pagpanghatag og super thanks. Salamat kayo. Si Pon Prince, salamat sa effort nimo sa pag-edit dyan. Salamat po Pon Prince, no. Si Del Sisiban, thank you sa new upload sir. Wasa pa yan Del Sisiban. Darius Shiga Idol, salamat kay Darius Shiga, no, sa pagpaminaw niya. Si Chabilita Riponte, asa na part 4 sa Nulimitang Iriser. Nulimitang Iriser. Sinsa no kay pagpagid ko ka-edit ba? Basig mga puhon-puhon na nilang umusaad mga kalisinas, no? Shout out po ni Saisi Morales, Boyet Kibitis Senior, shout out, no? Dito una na ako, no, kay maragmanan na akong basas niya agi. Nya balik tali mga ubang comment na sa nga bago. Di ararig mga bago guys, di ararig lipat ko. Dira si si G Martin BTS Army. Kalingaw kay drama ay makainomdom gyud unang panahon sa bata pa ko. Salamat kay no. G Martin BTS Army. Si Jocelyn Infante, Lord, salamat. Upload, Lord. Kadto na po swerteng di manasa kay nagkanindot na paminahon. Salamat. Oo, no? Ang part 11 na ito ng panikamutan, no? Jocelyn Infante, salamat sa ispo paminaw, papaabot. Si The Dimple Traveler present. Salamat kay The Dimple Traveler, no? Always present din eh. Noel Jr. makabudbud. Kaladalia mo, mo talaas imong buluhok, idol, ay. Kuanto siya, throwback vlog to, no? At ang taas ang buhok. Throwback to siya, no? Kanya, bago pa po kung nagpatupi itong mga naging buwan, no? Tubo naman, nagsugod ang buhok, pero patupihan, nagbalik. Taas ng tapo ni mga kalisinas, sa nagpatupihan pa pagka February, mantingan ito. O di day, pagka April, mas kung ipatupihan ako niya, March, pagkalimot mo, sa kayo natupihan na nagbalik. Kaduha na, gikan sa pagtaas og buhok ba, natupihan na yung karon. Bubo na sad kay mura mag-aliwaros ni labi nag-init panahon bitaw patupi na lang yun. Chat out ni Kuanday po ni Charlie Bordan. Salamat kasi mo pagkanunay pagpaminaw, no. Wala kay BH sound card, pwede ibutang mo na lang sa diri sa YouTube nimo kung mag-upload ka para makita ko. Wala ako ng sound card, no, Charlie Bordan, pasensya ka, no. Si Workers Vlog, good job idol, makalingaw nga drama, thanks idol, wisa pa yan Workers Vlog. Si Bariday, salamat sa sumpay loads, pero may ko gahulat aning drama kay nais kaayo. Nanambok na kalaw sa amping ka na God bless. Pero niniwang na sa kalisinas kay bawas o timbang ba. Paniwang na sa kuron. Niadugay naman yung comment no, taon na mga 10 days. Ako na dugay naman din eh. June 10 mo rin nga comment. O di bago-bago pa de. Salamat kay Bariday, no? Kanunay yun yung maminas Bariday. Salamat kayo, no? Si Mia Slowly to Look Heart. Si Ipancho Bus dyan. Salamat sa imong upload sa Digong Kanto Boy. Wasa pa yan Ipancho, no? Si Christian Austral. Hi, idol. Mayang adlaw. Partner, idol, supporting Di Malasa. Idol, salamat, idol. Salamat po kayo. Christian Austral, no? Panikamutan, basig. Ugma, tingnan maka-upload ka, panikamutan. Salamat kasi pagpaabot, no? Christian Austral. Si Nimalus Benz, wow, nice to hear that. Shout out lang ko, idol. Ni Jillian Sulamin, salamat. Shout out ko ni Jillian Sulamin, no?
Gi-shout out ka ni Malos Beans. Si Annalyn Samson halanindot naman ang dramaha, uy. Salamat, idol. God bless you always nimo, idol. Salamat po kayo, Annalyn Samson with the Mac Heart. Si Lingel Habman, tulog heart ang comment. Emoji na katawa, tulog ka buok. Nalingaw siya, mga kalisanan sa akong kanta-kanta, mga gara-gara ka ba? Di upload ako sa short ba, katawanan, hindi kong daggoy, mag kanta-kanta rin, kaya wala ko yung angin, kanta-kanta ba? Naghanto ni comment na to ba, makatawagid ba? Nagtagluoy bito kayo ng kanta, gumiyak ang puso. Kinakuha na nagkaya, gilat ugas, kalibutan, mga kalisanan ba, umiyak ang puso, nagdaggoy kayo, yung kuha na, gitu. Salamat ya Lingel Habman sa mong pagtanaw sa kanta-kanta na kung sa unang awa. Wala yung nanunaan ba? Kanta-kanta na lang. Damahan mo taas pong Diyos. Nyabot po. Maragwankin, mas ito kapin siguro karon o pila na ito. Nakalimot mo. Umiiyak ang puso ko nung no? Si Alinsky mix video. Nadili man nakadaog nga blender. Sayang ng sapi, ana. Amo lagi. Ako na yung gipibaw no sa naging vlog no nga atong blender atong na pang shake bitaw. Di ito kadaog og mga carrots. Isuwayan ako carrots, agibanggod na ko dag carrots mga kalisteners para madutlan lang. Gahay yun ng carrots man hindi makaya. Kusog man siya mo tuyok kanang pino gamay lag bread. Gamay itong bread ba. Kusog siya mo tuyok. Pero madutlan niya kanang apple. Kinala lagi sabon o gamay, sabag tubig gamay ba? Tangan mo gatas kunuhay, no? Madutlan ko siya sige tuyok. Ang problema po kay munong-hunong ang yang sabad. Munong-hunong tuyok ba? Kay usay magahi-gahi na siguro balugo sa madutlan ba? Imo na siyang kuanon kanang pangon. Iyon na pagbalik mo tuyok na po to. Problema kay dali siya putdag power, labi na, og sigahan mo gamit ba? Yeah. Pero mangga, madadara na mangga, pero di ko mo advise ito nga pamamalit mo ito noon. Wala na ako din natin ako itag kay si magmahay mo ako yung basunod ba? Pero giukihan ko ito mga kalisteners kay ang akong i-shake ang champurado. Humok mo ng champurado mga kalisteners kay lugaw naman na. Huwag akong i-shake ito. Nag-shake kay mapino di siya kaya ba? Mura na siya Vitamilk. Mura Vitamilk na choco bitaw. Yan na ba? Pero wala akong mugamit kay pulaan na po ko itong kanang blender kay bawa na kanang tipid sa power po ko sa itong time itong mapakoy kanang solar generator may sarang time dihan na deh. So usahay kay mudag muuwan gamay rag matigong power mo ito nga tipid gawa na gamita itong blender na gamay. Wala na ako gamitan naguba noon. Kaya di man di maayo po pasagdan na yung blender di gamit-gamiton niya ba? Di na mo under. Rin nung dan, wala mo under nga. Wala ko gamita. Muna nga di lang ako to itagong balik kay bisig na comment ba, makapalit sila ba, why, nung dan man na dahil. Salamat kay Linsky Mix Videos, no? Di ko mo kuha na to, no? Sakto na yung comment, no? Si Charlie Bordan, wala gid ko ato kapaminaw sa sir ba, palihog nilang galibo ko na yung comment. Sa may wala kapaminaw sa may serba. Sabi wala gid ko ato kapaminaw serba, palihog nilang service gang. Sa may service gang. Agi pasensya kay Charlie Bordan, ako kakuan sa mong ipasabot ba. Si Elmi Rojas, wala may angay tingog ni Goliath mo papel ni Rap. Okay raman po Elmi Rojas, no? Murang pong touching kay ng Ramano kining loyo sa kabangis ba. Ngayon po si Goliath ni tingog. Pero pwede gud ato og gibaylo pa si Ribores Mindala niya. Si Goliath ang kanang garaon. Pero si Ribores may director iya yung gusto niya nga iya hatong role ang kanang garaon mo na si Goliath ang gimong kuan mo irap-rap. Pero ang ngayon ang pod kay makahilak po ka sa ang ilang istorya, no? Pero okay ra po na kay mohan po ng komento, no? Wa kagiganahan nga sigulat mida okay ra po na, no? Di man magkapareha ning
mga listeners, no? May uban, makahuyo na ibang dili ba? Nya si Valentine Vitorio, si Rene, jud ang kaluoy aning istoryahan na napagka-gentleman, deserve ni Raymond o Galuna ang usag-usa mga red flag kayo. Naminaw siya sa maggulat ako. Si John TV, salamat idol, lagi ko pinapakinggan ang drama na ina-upload mo. Na naningog nagbaki itong unahan ka listeners. Salamat kay John TV, no? Naminaw siya sa Lone Ranger. Si Jerome Canhalong, awaited thanks idol, principal in Macabasa is Alamada, North Cotabato. Salamat kay Jerome Canha, no? Principal de, no? Diya sa Macabasa is Alamada, North Cotabato. Salamat kay Jerome Canha sa mong pagpaminaw, no? Yating klase na gid pod, no? Back to school na mga ka-listeners, no? Rinaldo Abinyu. 5 ka-heart na yung comment, naminaw siya sa pobreng milyonaryo niya si Ambot Kinsani, human ang usa ka tuig. Kapaminaw na ko sumpay ng drama. Salamat kay Ambot Kinsani, naminaw siya sa Happy Dakidap. Si Hami Moji, nice ang drama. Thanks sa upload. Mahujud niyo nakadak-an na mo ang mga drama. Salamat kayo Hami Moji, no? Parehas yung tani, man itong nadak-an kay sa una o pa'y usong cellphone, no? Lingaw na kay taning natay radyo. Ang radyong kahoy, ibod-buwad ang bateri niya. Pag malubat na, maburot mo ng bateri, bitaw, idang ka ng abuhan, o ibuwad sa init. Pagtukdukon, baka matingog hapon. Pwede na dyan ang lingawa sa una, kanang nakay radyo. Kaya di man takapod TV sa una, kay mahal man, black and white pod. Pero, kung ano ta, kung tinto na ta sa radyo, kay makalingaw kay mga drama, bampura po nagtanaw sa lida, kanang ma-imagine yung mga drama, bitaw. Salamat kayo, no? Hami Muji. O si Dario Shiga, askang lingawa. Lingaw yun. Si Buit Kibitis Senior, salamat sa pagpaminaw, no? Sa pobreng milyonaryo niya, si Robert. Salamat po sa pagpaminaw, no? Sa Happy Dakidak. Si Margie Jimina, naminaw siya sa may buntag pagkang moabot niya, nangayo siya sa sumpay. Dugar naman inuman, no? Nanay sa playlist, Margie Jimina, no? Naka-playlist niya, no? So, baya lang. Kay, umana na yung drama, kining may buntag pagkang moabot na kumpleto na niya, no? Sa naka-playlist na. Si Ambot Kinsa ni unsa ko, no? Sakita sa mutiyan, no? Naminaw siya sa Happy Dakidak. Salamat kay Ambot Kinsa ni, no? Si Hami Moji, perti gyud lingawa drama, salamat sa upload naka-paminaw gid ko. Salamat kay Hami Moji, no? Naminaw siya sa pobreng milyonaryo, makalingaw gid, no? Si Carl Sibalius, basta ang nagsulat Marites Parba, nindot kayang drama, ako na paborito. Salamat kay Carl Sibalius, no? Nindot yun, no? Si Federico Gantalao, oo, tinuod, maminaw ba ako, bisan na ako sa layo, kay ga-work abroad ba ako niya sa New Zealand. Salamat kay Federico Gantalao, no? Anak ka sa New Zealand, no? Salamat kayo, no? Si Valeria, ay po, unta, upload po sana kayo ng whole series ng X Kingdom. Thank you po, God bless po. Salamat kasi mong pag-comment, no? Pero ang kining X Kingdom naani sa kang radio drama Bisaya karon, no? Adto lang paminaw, no? Kay taas na siya agi pod niya. Iya mo po ko'y kopya ning drama, ha? No? Nga dito. Makapaminaw na gikan ang imong request, no? Sa kang radio drama Bisaya, no? Pasensya kayo. Wala ko'y kopyaan niya. Kung panalitan na sa ko'y kopya, di man siya kuganahan o ay maparihas god. Kay para kuan ba ka nang dilipod respeto lang po ko ba sa iyahang mga upload niya na ba. Sa karon lang kay naami kaparehan yung digong ay nag-upload ba si kuan ba niya. Sa laing stasyon siya nagbase, no? Di na lang kung mamadlong kay di man po niya ko ang drama, pero inatunta sa sunod, baka nang di na lang tayo magpareha ay bitaw sa mga drama kay para kuan baka nang di po ta sa hangit madugay ang reuse content kay delikado lagi ang reuse content. Nakaka-listeners, no? Muna nga ang uban nga nakarelate makahibaw aning reuse content kato nakasuway gyud og reuse content. Pareha ni amigo drama gud
makakuan man gyud siya nga sakto na akong gisulti nga kuan gyud ba dili gyud ta mag kopyahan ng drama kay para safety ang atong channel sa reuse content kay kung magpareha ay ta I know like di man iya man tag edit dili jud tantong kuan kanang mapareha ang content ID pero kung sa kay high-tech ni YouTube or high-tech na kay nanay mga AI gigamit posible gyapon nga ma-detect no mao na nga tas-on bitan ako ning vlog nako mga ka-listeners kay para lang na ako ikasuporta ba kay nana kung drama nanay kapareha mo na nga ang vlog ako lang bawi-bawion sa akong vlog ba nang may pasensya sa uban nga mo reklamo nga taasag vlog pasensya kay mga ka-listeners no ako lang ning tuyoon nga mo taas gamay salamat po kung anay mo comment kay mo taas akong vlog kay para mas safety pud kinay may kapareha god sa ning drama nga Digong Kanto Boy no na ay nag-upload sad ba nya balik ko na ko Valeriano wala ko nang X Kingdom na ani sa kang radyo drama Bisaya salamat kasi mong pagpaminaw pud sa akong mga drama nga gi-upload no si Lisa Asil taas pag istorya nimo sir kay sa drama mao gyud sinsa kay Lisa Asil no gituyo lang nako nino nga magbasa ko sa inyong comment para mataas-taas na itong vlog ikasuporta sa akong drama kay aron di na magway nag-upload ni nga drama nga parehas ako parehas may drama mo nang isuportaan ako sa akong vlog para di ko dinyo marius content kay bisag iya nag-edit maoram ng drama ko mana nga sabta lang no nga nakoy vlog pero pwede ra nimo na siya i-forward dito hindi nyo kaganahan sa akong vlog ba i-forward na lang dito sa drama antun mahuman okay na no kato mga naay mga comment ganahan mag-shout out pwede ninyo baliko ng vlog no salamat yung mga ka-listeners no sa pagsabot niya si kinsa pa man si Carmela Binaraw tinuod yun kalods nakatry ko og paminaw sa uban di ko ganahan maminaw kay dali ra kay mahuman mapingis ko salamat kayo sa Carmela Binaraw no sa paminaw sa itong mga drama no sa pagsabot no nya nabog na pa to comment ani dapita sa itong subayan sa nako mga ka-listeners iwason lang ako ni mga ka-listeners no sa katong lang naay mga comment pwede mo balik o paminaw sa itong vlog no katong comment pwede na mo kuha no kung magpaminaw no pwede na muli binig kung magpaminaw no ato lang naay mga comment si Gringo Kaluyan naminaw siya sa mga asoy ug sa luyo sa kabangis no ingon siya nga basta drama ni Permen o Gray Boris okay jud kay paminawon tinuod gyud na Gringo Kaluyan nya salamat kay sa pagpaminaw niya si Irene Manalaw kataw-anan man si Kone naminaw siya si Cecilia nga drama salamat kayo no si Dario Shiga Laugawa naminaw siya si Jack Inpoy no salamat kayo si Adza heart na yung comment no naminaw siya sa Limbo salamat kayo The Dimple Traveler first viewer and first comment thanks John salamat kayo The Dimple Traveler no Ariel Rula Dol thanks salamat kayo no sa payan og salamat sa pagpaminaw Lurk Soso okay lang sir ang importante nag-effort ka pinaghirapan mo salamat kayo sir amping og more blessings to you salamat kayo Lurk Soso no si Noli Iskalikas sakto dyan na imuha dol nagsubaybay jud ko anang drama Digong Kanto Boy salamat kayo Noli Iskalikas no Jan Saluta shout out nga ni ana akong gipaabot nga sumpay shout out nimo Jan Saluta no sangay no Jan salamat is pagpaminaw no si Annalyn Samson long time no see you idol mao di ay dugay ka wala maka-upload amping always idol God bless you nimo 5 ka heart salamat kay Annalyn Samson no? Si Noli Iskalikas kanus man ang sumpay aning Digong Kanto Boy pit sa 17 man taron sa June sa June dol no apit sa 19 naman siya taron no alit ko basa no karon mao na natang sumpay no pasensya kay nga dugay-dugay kita kay kinahanglan jud ko mag minor og gamit og cellphone mga ka-listeners exercise ako kay para ma-refresh ba kay
delikado na napahanap ng isa ka matanaw. Delikado, magsigig palabi ba. Si Dinim Oriendo, thanks Sir John sa upload. God bless. Salamat kayo, Dinim Oriendo. With heart of sign of prayer, salamat kayo. Si Lingal Habman, hello Sir Idol, with sign of prayer of the heart, salamat kayo sa imong papaminaw. Jusel Jake Balduisa, salamat kay Idol Dugay, na ko naghuwat ani, salamat kay sa paabot. Jusel Jake Balduisa, no? Christine Diasis, tinuod yun na Sir John, grabe makaguba o gamit ang dagat. Bisan ang mga gamit sa balay nga maigo sa inungaw sa dagat, matayan dyan. Dapin ang dagat ang muang balay, Sir John. Mga tinaguan nga kitchen utensils, bisag naa sa karton, ug-ugang nga gihipos, maigo og taya. Maigo og taya, yawa no? Hinungaw lang sa dagat. Grabe yun yung kuwang dagat, no? Kaya partong sa kanyang parat ba? Maka-damage og mga butang, mataya yun. Sabi nag-cellphone, mahumol, mga radyo, mga aparato, mga solar nga power bank, guba mga flashlight, maguba yun na, mahumol. Anyway, salamat Sir John, no skipping of ads ra jud akong matabang nimo, God bless you. Salamat kayo Christine Diasis, no, sa pagpaminaw ug sa wala pag-skip og ads, dako na nang tabang, no. Salamat kayo. Si Rudy Mejias, tagtulok heart niyang comment, no. Mias Lodi o Lodi Mejias, no. Salamat kayo. Si Luke Crawford, na-upload na judol. Haha, shout out from Hitape. Salamat kayo, no? Shout out ni mo, Luke Crawford, no? Diya sa Hitape, na taga Bohol, dito ka Hitape. Salamat kay Luke Crawford, no? Sa imong paminaw ng Digong Kantuboy, no? Ako na nakubasa, mga kalasinars, sa inyong comment. Salamat kayo. Basin, ugma, maka-edit ko sa Sorting Di Malasa, ma-upload na to. Paningkamutan mga ka-listeners, hindi lang kung sa adya po, paningkamutan lang. No? Salamat kayo mga ka-listeners sa inyong pagpaabot. Amping mo ka nun mga ka-listeners. God bless us all.